Agay. Gawas ang taya. Gawas ang taya. Matuts. Hayag ba yan ito? Hayag ba yan ito? Tingnan ba? Ano yung may na itataya? Ano sila? Ma, bilisan mo ba? Nasa? Talipod. Dali na ko. Dugay-dugay. Kinangan pa yung lingkod eh. Kani ana ayog ituwad. Kami yabo. Tanggal hinon, bis tanggalon. Imo manggitanggal diki madeka imong uyog-uyog imo tanggal jud. Ana. Tanggalin. Huwad. Grabe ng gawas ng taya. $1,000 yang lihat tuh ay 1,200 1,200 Isda pa o. Sila ano doon? Sugbang ta. Kuha. Smooth na siya. Ano sa kini. Tanggal na siya turun. Uy. Fair na. Pusing, Ruji. Kaya nga ito na ako nagtubig tol kay para tanggalin dito. Buka na nga ito.